Yes, welcome mga kuya, mga ati bunso. Arita karon mo sa bisitahon nato ning Ramos Food Park diri sa Cebu City. Dinner nimutang atong amigo diri atong higala kuya Lloyd Tantano kini atong GPL Special Balbacoa and Barbecue. Ato ning sutaon karon ang ilang soft opening karong adlaw. Nangunay mo ni mga higala ang atong kulbahina mga amigo, atong kuya mga higala nga nangunay gyud og hiwa atong Wate miliba na ate. Ay ate. Nanagit ta sa GPL Special Balbacoa and Barbecue. Ate miliba gyud ako kuya. Sos. Wa gid mo si Piata ba? Wa gyud si Piata to kuya kay gimingaw nagugos Balbacoa kuya na kanang murag tunga nas tuig wa ta kakaon kuya. No kay January man to. Oh. January ba to kuya? January no? Oh, January. Last nung kaon ito man tas family part. Oh. Oh. Adili dito squad. Family part guro. Anniversary. Dito sa Katipla to. Nagdaka to. dili sa katong nag Marina ba? Camp Marina pag kuan nito pag Christmas party. So mo ni mga higala ang branch karon sa atong kuya nga bagong open karon gyud. Soft opening ni karon ening Ramos Food Park diri kaya. Ramos Food Park. Dagdagan po ni diri pero usa ang GPL ani mga higala nga nay kuan diri pwesto na ato ning okbo ni murag nagduda man ko aning kaliruha ba. Kaya ka bet. Nagduda juga ni kaliruha. Murag binignit ni. Ha? Binignit be. 3, 2, 1. Wow, dara nagbukal-bukal nagmayo eh. Oh, sus marusip. Tanawa. Mao na mga higala nga gidugok sa tanan nga wa gyud lain na ning maka wi ni mga higala ang atong kuan sikat kayong Balbacoa dito sa nivel unya ginaog diri sa Ramos. Dara oh. Wala ko kay ba mga higala nga sige kog kaon dito sa Talisay. Ako uning amigong tagiya. Dara mo din oh. Hapitan ni mga higala gamay lay kuwang. Okay na din okay na gid kuno ni. Pag serve na lay kuwang kuno ani. Like ato ning tanawon karon og ato ning kuanon kay napoy mga pariner nga nangaon diri pamilya. Niya nindot ani kay diuling jud siya ba? Diuling. Sos darang mga kuya na mo mga honest Balbacoa. Grabe ha mga kuya. Ay ra mo dire kay Kuya Benji Talisik ako tong invite dire. So opening, grand opening unya lunod dito. I-delivery ang pagkaon. Kau ba na mo ni Kuya Bintals? Si Kuya Ansel. Kita ni Kuya Benji. Mga mong guwapo kayo nga Kuya Teresa. Ayaw gipadool ko ya kay maklaro atong hubon. Samot nagkuhaon na kong kalo. Mura nagnatay ko na ni. Kanang sitawag na Planet alignment. Dili ay. Kanang One eclipse. kanang bang hayag-hayag wa sana. Unsa? Pero pag Paninipot. Spotlight. mura na spotlight. Sige onya kita taon niya inig higop na mo sa lamian kayong sabaw o unod o panit tulan. Okay. Pahang among ate diri. Gikan pa nis level ning pagkatuhuga. Oh, gikan ba? Muna yung mga short order na ready na ni. Kini, sama ni? Oh, para sa tubig na ba? Mga short order na rin mga Mga sisig. sisig ko day. Wala tayo sisig. Kanang mga menu na to dai ko. Oh. Ikaw kaya? Ikaw ka ni Kuya Joseph? Ano yan yan? Meron din. Pwede, pabuksan na rin. Okay, mga higala no na si Kuya Lloyd yun mo ay kuan diri. Nangunay gyud ang tagiya mga higala, mga kuya. Oy! Oy! Dara oh!
gisapot tayo na. Bitaw tinaw, nag-istorya mi. Gukuhang Kuya Joseph, oy. Murag gikan ni ngadto sa kuan pa ni. Ikan na niya mansion. Gikan siya mansion. Luto na dong. Ah. Karinoy na dong. Mao ni ang pagpreparar sa atong mga sudan. Sa mga kuan bitaw kadtong mga nag-order ba mga higala. Bami. Na mga bami, mga kanton, natay mga pansit lumi, tinulang isda, larang bami, pansit kanton, bihon gisado, na calamares sa litson kawali. Akong paborito nga sisling kangkong, haskang lami ana. Naata na kanang hapkok ra bitaw lami kayo nga kagumkom kay ning kaon. Ano larang na poy larang. Mo ni karon ang mura na ni order kaya? Na order? Na. Iwala ni mo daan. Iwan na ko daan. So muna nangunay among Kuya Lloyd dire. Ato gini panginayan kuya. Pangunayan yun niya kay labi na ko nung mao gyud unang able no ganang utawagan na kuya kanang Soft opening kuya. soft opening Ina sa mga magkan higal. opening kay dita ka afford. Adoy ka maka-afford kapira grabe ka humble among kuya. Humble ka na mong kuya. Anya dapat si ate dire nga busy po dire mo atiman sa mga nang order dire. Nana uniform din sila dito. Daan ganun na uniform. Uy, di day kay kuan lang. Kanina sila yung mga nani barbecue, mga balbakuwa, napoy catering services. Mo kuan po sila ni mga higalang cater. No, mo serbisyo po sila ani. Hala unya karon ato ning tilawan karon kay si ate naghukad na. Oh. Ja. Porpidang labi agad kayo. Parisan day. Dami king mais kuya. Mais. Oh, dapoy mais. Mo ni labi ipares. Numero 14. Sos numero 14. Unya bago kay kaldero. Okay, baguhan kita nan. Ang among bisita, abot na ang bisita na mo. Unya nagtuo mi ganihag si Kuya Joseph na na. Tinoon. Naidahos lobe. Kinikabli ra ba na kay nay kanon? Ha? Nailuto. Anay loto. Nailuto. Nag-video. Kita ang panahon na ba? Kuya. Kuya. Ano mo kuya? Sus, saon man nga. Pangunayan mag. Oh. Grabe hag. Itong bami kuya. Grabe hag chip cook na mo diri ay sa GPL. Oh. Mga short order ni mga higala ha. Ano yung mga short order na to diri? Okay. Da. Daog na. Daog. Da. Tayo inyo. Tadi si Ate ni kuya. Kalimtan yun eh. Atong na eh, puro lang kaha. Cook. Cook bunso. Pila ka ko, upat. Upat. I think you Oh. Ha? Diet hindi nga din ito. Sabta lang. Ikaw may bogan. Ingon kay ana ipang ikuan buhagay tanan. Thank you bunso. Simusta ni mo? Kete lamias balbako wagid ay. Isingot Diyos kaya Joseph. Kami asko ko eh. Matanaw na kung asawa ron ningon mo dahil wag wa pakuyo kay kaon di diha di. Parihatan doon. Nah. Iya mo paborito. Pakita diha. Sige ako man palitan. Kung palitan. Di man ni pwede take out ya. Tritan po na ako papa sa ate ani. Eh pwede tikot diha. Pariya dito deh. Bausan mo na. Kumo kayo. Atay ang ubos doon mo sa kong itlog.
Purot nag-ubos ron. Patay ubos. Ano ito para humok ba? Humok kayo? Napati daw ito itong yan. Sino di magkano dahil. There's no others. Ay, mas lami pa niya eh. Ah, dito. Sakto ko humok ko. Bago mo yan. Ato ito yung GO. Bagal. Masawa, bawal man aning berbako. Lagi kami ngawan akong barbakuan. Kita sa balik. Lami barbakuan ya? Lami kayo. Lami kayo ya? Lami, singot kayo. Singot kayo. Lami kayong ubos. Tungod sa kalami, ang ubos. Iganahan po gigaw sa barbakuan. Lo, timingag pagkuhan ko yung Ansel, pag kamirang ko yung Ansel na sa ikuan. Yan sir, yun. Kaya may gibabot. Saag na ako natuwa na kayo eh. Kuya Joseph po. Oh, grabe ay. Gawas mga pasmoy. Gawa sa panahon. Ikaw ba yung biyaheng layo? Layo ba yung biyahe niya?